Karong adlaw atong gihandom ang pangilin sa mahal nga Berhen Maria, ang Berhen sa Lourdes. Ingon man karong adlaw usab gitagana usab kini alang sa tumakaigsuunan nga mga masakiton. World Day of the Sick. Munang atong iampong atong makaigsuunan nga dunay mga balatian, dili lamang balatian sa lawas, kundi pati na sa tuang balatian, emosyon o emosyonal, physical, and spiritual. Ato silang iampo, nga unta makatagamtam sila sa hingpit nga kaayuhan. Ug mag-ampo sab kita, nga kita usab pinaagi sa pangama sa atong mahal nga Berhen Maria, ang Berhen sa Lourdes, makasinati usab kitag mga milagro sa Ginoo, ug mahupay usab kita sa ato ang mga balatian nga gipangbati. Munang ang atong pagpamalandong karon ato ang gikuha diha sa proper reading sa atong gisaulog karon nga pangilin sa mahal nga Berhen Maria. Sa unang pagbasa nagisgot kini, gikuha kini sa basahon ni Propeta Isaías nga nagkanayon, duyog sa kalipay sa Jerusalem og pagsadya tungod kaniya. Kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugi ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususuog mabusog sa iyang mapinanggaong dughan, aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran, sama sa nagbaha nga sapa. Ug magsusu ka, kuguson kaniya diha sa iyang mga batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inigakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo. Ingon sa balili, masayran unya nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Sumaw kini ang unang pagbasa proper sa atong gisaulog karon sa kapistahan o pangilin sa mahal nga Berhen Maria, ang Berhen sa Lourdes. Nya diya usab sa Salmo nga atong gigamit nini mao ang nagkanayon, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Now mga igsuon, si Propeta Isaías diya sa unang pagbasa, nga dili pa lang dugay nga akong gibasa, nag-auhag kanato sa paglipay o pagdayig sa Ginoo, sa mga panalangin nga iyahang gihatag kanato. Maglipay kita tungod kay ang Ginoo kanunay nga nagpadagayday siyang grasya alang kanatong mga tawo. Kanunay siyang namati, kanunay siyang nag-atiman, kanunay siyang nag-amuma kanato, labi na sa itong mga gikinahanglan matag adlaw. So angay kitang maglipay o angay natong dayigon ang Ginoo matag karon unya o sa tibuok adlaw sa tuang kinabuhi. Unang-unahon gayud nato ang Ginoo kaysa ubang mga butang. Ato siyang i-prioritize sa itong tagsatag sa kakinabuhi, kay siya ang tuburan sa panalangin, siya ang tuburan sa grasya, siya ang tuburan sa tanan, ug angay nato siyang pasalamatan. Sa Ebanghelyo usab atong nadungog ang unang milagro nga gibuhat ni Kristo didto sa Kana. Sa dihang nahutdan na og bino ang kinasal si Maria nga inahan ni Jesus ug inahan usab nato, mihangyo siyang anak. She intercede ngadto sa mga kalaslon o ngadto sa mga gikasal nga iyang giingnan ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsa ang gisugo niya, o buhatan ninyo bisan unsa ang iyang isugo. O sa dihang gituman nila ang iyang sugo, ang tubig nahimong bino. O kini nga milagro nagpakita sa gahom sa Dios o sa papel sa atong mahal nga Berhen Maria, ang atong inahan.
nga kanunay nga nagtabang kanato sa atong panginahanglan. Kanunay nga nag-amuma usab kanato, nagagiya kanato sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi, isip atong inahan. Now mga igsuon, ang pangilin sa Berhen sa Lourdes, nag-awhag kanato sa pagtuo ngadto sa Ginoo. Nag-awhag kanato nga ato gayong ihatag ang hingpit nga pagtuo ngadto sa Dios. Sa lugar sa Lourdes nga kun diin didto nagpakita ang atong mahal nga Berhen Maria, daghan ang mga tawo nga nakasinati og milagro. Daghan ang mga tawo nga nakasinati og kaayuhan tungod silang pagtuo ug tungod sa pangama sa atong mahal nga Berhen Maria, ang Berhen sa Lourdes. Ang mga mensahe nga gihatag sa atong mahal nga Berhen Maria didto sa Lourdes, nag-awhag kanato sa pag-ampo, pagtuo, o sa pagdawat o pag-ila sa mga panalangin sa Ginoo. So ang mahal nga Berhen Maria, nag-awhag siya kanato nga ato ang ihatag gayud ang ato ang pagtuo ngadto sa iyang anak. Ug mag-ampo kita kaniya ug atong ilhon, atong dawaton ang mga milagro, ang mga grasya, ang mga panalangin nga iyang gipatagamtam kanato matag karon og unya diha sa tag sa kinabuhi. Sama sa mga tao sa kana, kita nanginahanglan kanunay og tabang sa atong mga problema, sa atong mga kalisdanan, sa mga kasinatian nga atong masinati ning kalibutana nga nagpaluya kanato sa atong panaw sa kinabuhi, panaw sa pagtuo. Apan sama sa giingon sa atong mahal nga Berhen Maria, kinahanglan nga mutuo kita sa sugo sa iyang anak. Kinahanglan nga mutuo kita sa iyang kabubuton ug kasuguan. Kay ang iyang gahom makaluluwas, ang iyang gahom maghatag kanato og paglaom. Gamhanan ang Dios. Munang atong ihatag ang hingpit nga pagtuo ngadto sa Ginoo aron sa ingon sama dito sa kana. Atong masinati ang milagro sa Dios nga kanunay niyang gipatagamtam kanato matag karon og unya. Ug ato kining pasalamatan. Dili ba usa naman ka milagro kini nga atong natagamtaman nga matag buntag makamata kita? Dili ba usa naman kini ka milagro nga matag buntag makabangon pa kita ug makapanikay-sikay pa kita? Unang angay natong pasalamatan ang Ginoo niini inubanan sa panabang sa atong mahal nga Berhen Maria. Kay dili tanan karong adlaw gipamata sa Ginoo. Dili tanan karong adlaw nakabangon. Dili tanan karong adlaw nga nakadawat og grasya sa kahayag gikan sa Ginoo. Ngunang angay tang magdayig, angay tang maglipay, angay natong pasalamatan ang Dios nining mga dakong milagro nga iyang gihatag kanato. Nining dakong grasya sa kinabuhi nga iyang gipatagamtam kanato. Busa padayon kita sa pag-ampo ug pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay ang atong pag-ampo ug pagtuo ngadto kaniya maghatod gayud kanato ngadto sa pagsinati sa mga milagro nga mahitabo o nahitabo sa atong kinabuhi. Muna mga igsuon, maghiusa kita sa pag-ampo ngadto sa Ginoo ug pangayuon nato ang panabang sa atong mahal nga Berhen Maria, ang Berhen sa Lourdes. Alang sa itong mga panginahanglan, alang sa itong mga problema, alang sa itong mga kalisdanan, alang sa itong mga kasakit, ug uban pa. Nga unta, makatagamtam kita kanunay, makatagamtam kita sa hingpit nga kaayuhan, lawas ug kalag, ug padayon kita sa pagtuo sa Ginoo, padayon kita sa pagsalig kaniya, padayon kita sa pagdayig o pagpasalamat kanila. Inubanan sa panabang sa itong mahal nga Berhen Maria. Hinaot unta nga ato kining mapamalandungan. Hinaot unta nga sa itong adlaw-adlaw nga pagpanikay-sikay, unahon gayud nato ang Dios kaysa ubang mga butang. O pangayoon nato kanunay ang tabang sa itong mahal nga Berhen Maria, aron kanunay kita niyang sapnayon, kanunay kita niyang amumahon, isip atong inahan. Amen.
palihog manindog.